The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 37, 5-7. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. He shall bring forth your righteousness as the light, and your justice as the noonday. Rest in the Lord, and wait patiently for him. Do not fret because of him who prospers in his way, because of the man who brings wicked schemes to pass. Hebrews 4, 9, 11, and 14. There remains therefore a rest for the people of God. Let us therefore be diligent to enter that rest, lest anyone fall according to the same example of disobedience. Seeing then that we have a great high priest who has passed through the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast our confession. Exodus 33:14, he said, My presence will go with you, and I will give you rest. Jeremiah 17:7-8, Blessed is the man who trusts in the Lord, and whose hope is in the Lord. For he shall be like a tree planted by the waters, which spreads out its roots by the river, and will not fear when heat comes, but its leaf will be green, and will not be anxious in the year of drought, nor will cease from yielding fruit. Romans 8:28. We know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to his purpose. Before we start our Bible study today, sama sa nandan, gikinahanglan ang ato pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakalag. Kung nanapawa kita mga sala sa una, sala sa dila, sala sa buhat, kining maong mga sala nga itong nabuhat ng adlaw, mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili nato kini isugid. So we have to rebound, o kana mo na atong terminology atong igamit nga to rebound. So gikinahanglan to recover our fellowship with God. Pinagi sa pagsugid sa tanan ng itong mga salang nabuhat ng adlaw. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nakakita sa 1 John 1:9. Ang alang kanimong higala, wala pa'y kaluwasan. Ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa mga sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong kabuton, imong free will, nga ipagamit ka na sa Diyos kanimo. Gamita ka na sa paghimog labing mahinungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa. Sa hilom, mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray.
Magampot abala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong padangat kanamo, imo kami gidala dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag sa imong mga pulong. Maura may kalanon o kanunon sa among mga kalag ang imong mga pulong. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Musa karon tultuli kami o pasabta pa kami tataw sa imong kamatuoran, pinagis pagtudo ka na mo sa balaang Espiritu Santo. Salamat nga mo Bible study through the YouTube. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Giinong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan na itong mga subscribers, ang itong mga higala, at itong mga igsuon diyan ni Kristo, welcome kaninyong tanan. Giabi-abi kamong tanan as usual. Padayon kita sa atong pagtuon bahin sa atong tunanan nga giuluhan og Colossians Chapter 3. Okay, una sa tanan. The Christian way of life is a supernatural way of life. Og tungod kay supernatural way of life magkini, nanginahanglan usab kini og supernatural way of execution. Now, ang pulong sa Dios nagamando sa matag magtutuo sa pagpatubo sa ilang kalag to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Hebrews 6:1 nagaingon usab, therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God. Og kadtong Hebrews 11:1 usab nga ato kining tuki kagahapon, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Kini atong gisgutan bahin kinis mga sa pagtuo. It's about faith. And Romans 10:17 popular usab kini nga maong bersikulo nga I hope na sag-o na ginanimo o nakatuna na ginanimo klaro. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. Now, di ba naghisgot gahapon bahin sa panulundon nga itong madawat inig adto na nato sa eternidad. Now, kining maong inheritance, mga panulundon, madawat lang din nato didto sa diha nga nakatuman kita sa mga requirements. Or we now have the capacity to receive those inheritance. Ephesians 1:11 sa isulti. In whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of Him who worketh all things after the counsel of His own will. Okay? Now, kining tawag na to nga inheritance, panulundon na to, matang magtutuo ang makadawat nini sa diha nga makatuman na kita sa terms niini. Kaya na may mga requirements. Dili po nato ni madawat kung dili ta makatuman sa mga requirements. Now, every believer's inheritance, giingon ako nga every believer, ang tanan, gisangkapan sa Dios ning panulundon. Apan dili tanan ang makadawat. Kadturang nakatuman lagi sa mga panginahanglanon nga
sundon. Once nga na-accomplish nila ang mga requirements, then madawat ang inheritance. Now, every believer's inheritance will not fade away. Imperishable. Dili gyud mo kanang mga daot o mga dunot, dili. It's imperishable, undefiled, o kini gireserba na dito sa langit kanimo nga magtotoo alang kanimo. Okay, gahapon nag-ingon po kunimo nga ang mga magtotoo ra ang kining tahod o inon tapag address sa Dios nga Amahan. Only believers can address God as Father. So if you are not a believer, then you have no right to call God as your Father. Kaya in the first place, wa man kay relasyon nga to kaniya. O manimo dawata ang kaluwasan nga iyang gitanyag kanimo, imo magisalikway. So dili ka anak sa Dios. Ikasubo ko sa pag sulti niya na. Now, of course, diya sa Colossians 3:12 nagahisgot ka ng election and predestination. Kini silang election o predestination, they go in tandem. Di yun na sila magkabuwag. Now, sa wa pagyod mutungha ang kalibutan, diha na kining election. Our election already took place. Sabtagi na. Now, sa dihang kita mahimo ng mga magtotoo, ang atong predestination had been set. Ipahiluna na. Ang tanan nga mga spiritual assets, mga oportunidad o mga pribilehiyo are all set. Ipahiluna na tanan alang kanato. Now, naay bersikulo nga naghisgot pa og dugang meaning inheritance, 1 Peter 1:4. Naghisgot ka ng inheritance. Ang verse 5, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Ephesians 1:11, we have obtained an inheritance. You see mo ni mga bersikulo naghisgot og inheritance, mga panulundon. Okay? Now, dupot ta karon sa Colossians 3:12. Let us open our Bible. Colossians 3:12. Nagaingon kini, put on therefore as the elect. Unsa tuning elect? Sa Grigong pulong eklektos, chosen sa in English. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Now, let us remember yadtong various wills of God, mga kabubuton sa Dios. Ang nag-una nini, directive will. Ikaduha, overruling will. O ang ikatulo, permissive will. Okay? Ano sa may binisay ang directive? Gipahiluna o manduan. Of course, murag mauna. Gimanduan. Directive will. Ang overruling will, now, of course, tangaan ka na kung ihimplo ni ining overruling will. Ihimplo. Kung buot kang mo kanang biyahe, pinagi o kanang barko, okay? You want to travel by boat. Apan, napiang ka man ang usa sa imong tiil. You broke your leg. So, God overruled your plan to travel because the boat will drown. You see? Ang moto, overrule sa Dios. Nga dili ka mo dayon sa pagsakay niya itong barkuha kay
kanang basog malunod niya, malumos ka. You see, that's overruling will. Okay, ang ikatulo, permissive will, ang iyang pagtugot nga kabubuton. Atong timanan, God's plan, purpose, and will alang sa atong kinabuhi, hingpit. It's perfect. In fact, it is the best and the highest plan. Kapilan na nato ni balik-balika yun sa pagpasabot nimo. Kaya ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, giingon ni sa in English, are interwoven and interconnected all for the glorification of God. Ang Diyos, nasayod ng daan, foreknew. He foreknew everything. Ang tanan, naibawan na niya ang mga mahitabo, apil na ang consequent results of things that never could have happened. Naibawan gini sa Diyos. He knows all that are knowable and unknowable. Why? Iba nga ano? Tungkol kay siya hingpit man. He is perfect. So, mao kitang mga magtutuo. Gigarantiyahan kita sa omnipotente nga Diyos. Mga labaw, mga kagagahong mga Diyos. Iya tanang gigarantiyahan o puluyanan dito sa langit. Gaandam na ang Diyos kanato. Nga naman, tungod kay kita mga sakop man sa harianong panimalay sa Diyos. We know God is faithful to His word. O iyag yung tumanon ng iyang pulong. He never lies. Inomdong ka sa napo ka, nag-una nga mga kinaiya sa Diyos. Nag-una yun ini ang iyang pagkalabang mga kagahom. Ang iyang hingpit ng hustisya. Ang iyang hingpit ng pagkamatarong. Ang iyang hingpit nga kinabuhing dayon. Okay? Eternal life. Ang iyang hingpit nga gugma. Hingpit nga pagkaanaa sa tanang dapit. Omnipresent. Hingpit nga pagkasayod sa tanan. Hingpit nga pagkaanaa sa tanang dapit. Hingpit nga di na mausab. O hingpit nga kamatuoran. Mao ni ang napulok 10 attributes sa Diyos. Mao kini ang Diyos. So mao nang Episo 1:11 nagisgot gyapon ang inheritance, being predestinated according to the purpose. Now kitang mga magtutuo nang inahanglan o nagkinahanglan nga magkinabuhi pinaagis pagtuo, not by sight, sa plano sa Diyos. Samtang niya pagkita ni kalibutan na. Okay? We ought to live by faith, not by sight. Now, and we are to live in the light of eternity. We sometimes forget, maybe always, nga kita mga anak naman sa Diyos. We forget that we are now children of God. That's why, as His children, ingon nga mga anak sa Diyos, everything has long been set for our own good. Gipahilunan na sa Diyos. Tungod kay kita gisagop naman, ingon nga iyang mga anak. Na sa John 1:12. So, ingon nga mga anak sa Diyos, we have an inheritance. Natay panulundon since the time nga misud kita sa atong pagkahiusa diha kang Ginoong Jesucristo pinagi sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo. Now, everything that happens to a believer is good. Sabta gina Romans 8:38 unsa gisulti. God works all things together for good to those unsa who love God. Pangutana.
How do we love God? Yun sa mga ito paghihugma ang Diyos. Tubag, pinagi sa itong pagtuman sa iyang mga sugo. By obeying His commandments. Sa iyang mga pulong. Right? Mauna ang tubag. Saan ito paghihugma ang Diyos? Nabitaw, isulti sa Diyos sa iyang mga pulong. If you love me, obey my commandments. Na. So, magtuon ta sa iyang pulong through listening, aron ang atong pagtuo kaniya maugmad. Can be developed. Romans 10:17. Inumdumi itong computer nga itong giisugutan, katubang RAM chip, read-only memory. Now, ang plano sa Diyos sa atong kinabuhi is already entered, gisud na diha sa RAM chip o kini dili na mausab or altered anymore. It cannot be. It cannot be changed anymore. So whatever happens sa atong kinabuhi, nagaagad tanan sa atong desisyon. Basta, whatever happens to our life, all depends on our decision. Kay all of life is decision-making man. Now, God perfectly knows everything. Atong mga hunahuna, atong mga panlihok, atong mga desisyon sa kinabuhi. O apan ang Diyos, dili mangilabot. Dili niya tandugon ng atong kabubuton. No. He never interferes or coerces our volition. Mga hinungdan, bisag unsay desisyon nga itong himuon, kita ra gyud ang manubag. Yan ang desisyon na. We are the only ones answerable, responsible, and accountable. Nobody else. O ay lain. Okay. Anto na punta balik sa Colossians 3:12. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, etc. Now, di man itong elect, pinili. Now, what do we mean by compassion? Heartfelt compassion. Ang pasabot ni impersonal love. Okay? We can only apply impersonal love human nato maugmad ang atong personal love for God. Unsa man to pag-ugmad? Pinagi niya atong gibuhat adlaw-adlaw. We can only develop our impersonal love to mankind human nato ma-develop ang personal love for God. Unahon gyud ang atong gugma sa Dios. The vertical kanang direction mao na ang love for God, personal love for God. Ang horizontal mo kini ang kanang direction sa atong impersonal love for all mankind. Now, ato ra gutong tugbilon gihapon tong Romans 8:28, kay mayong danon pagayo kini. Nagaingon kini, and we know that God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Ang call diha, eklektos gihapon. Verse 29, for those whom He foreknew. Ang kining foreknew, foreknowledge ni. For those whom He foreknew, He also predestined to become conformed to the image of His Son, so that He would be the firstborn among many brethren. Now, okay, balik na po tayo sa Colossians 3:12. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humility, gentleness, and patience. Now, by the way, kining gisgutan nga bowels, tingali mangutana ka kung saan mo ng bowels. Ang Grigong pulong nining bowels is splanknon.
splanknon, okay? Unya, naadiha ang nephros, which is belly. Okay? Now, ang tanan nga nasud ni bowels of mercies, kindness, humility, gentleness, and patience, kini mao ni nagalangkob sa impersonal love for all mankind. Okay? Sabta gina. Mao ni nagalangkob. Kini gisgutan din ni. Now, hisgot man tag compassion, no? There are two kinds of compassion. Unsa may binisaya compassion? Pagka mapuangoron. Sakto? I hope mudawat ka niya ng binisaya. Moro na akong na kabot nga binisaya sa compassion pagka mapuangoron. Now, there are two kinds of compassion. Genuine o pseudo or fake. Now, unahan na ito pag-isog kining genuine. Kining genuine compassion, mao ni ang simpatiya sa katao. One sympathy, mercy, clemency, etc. as a human virtue ngadto sa isig katao. As a result, resulta kini sa iyang pagtuman o pagkinabuhi sa espirituanong kinabuhi, etc. nga gihatagan og empasiya ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran nga gisangkap sa Dios kanato. The 10 problem solving devices nga gisangkap sa Dios kanato mga magtutoo. Now, therefore, ang genuine compassion resulta kini, it's a byproduct of the believers being naa siya sa sulod sa operational divine dynasphere, ang dapit nga may gahom sa Dios. Diin nagatuman siya, nagakinabuhi siya sa iyang espirituanong pagkinabuhi. Unya siya napunan sa Espiritu Santo pinagi sa iyang paggamit niining God's 10 problem solving devices. Mao na resulta kini niya ng mga akong gipangisutan. Now, ehemplo, ang atong Ginoo had compassion on Lazarus who died. Numdum ka? Ito pagkamatay ni Lazaro. Mihilak ang atong Ginoo Jesucristo. He cried. Now, our Lord had compassion on Mary Magdalene, who was engaged in adultery. Numdum ka? Pagpanapaw. Ang atong Ginoo misulti nga to kaniya, go and sin no more. Moto iyang gisulti nga to kang Magdalena. Okay? Nya sa lain usab nga higayon, ang atong Ginoo Jesucristo had compassion sa usa ka babae didto sa Atabay well, in the well, who was fetching water. Diya siya ay compassion. Okay? Mao ni ang gitawag og genuine compassion. Now, ato ta sa pseudo, fake, plastic, mini, kining maong compassion. Now, unsa man giingon na sa ubang kanang mga tao, mayon sila, kana, pakitang tao, you see? So, kining maong pseudo, fake, nga kanang compassion, is not the result of doctrine, dili. Resulta kini sa pagdasig sa magtutuo sa kinaiya magkasasala. It is a result of the old nature's motivation. Now, kay ang nag-practice good niini, carnal nga magtutuo. He is a carnal believer. O kini, kaning iyang gipakita nga compassion,
is a result of the old nature's power. Mao na nga nahog ni og mga mini fake. So, mao na bantayan na to. Nga dili gid ta dasig sa atong kinahiyang magkasala. Di manan gyud na nato. Okay, so Colossians 3:12 again. So, as those who have been chosen, eklektos of God, holy and beloved, put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. By the way, ang Biblia, gisuwat kini in its original language. Sa Old Testament, kini was originally written in Hebrew. Well, some portions in Aramaic. Sama niya itong ipamulong na Ginoong Kristo. Some of them are in Aramaic. While ang New Testament, ang bagong tugon, was originally written in Greek. So, diba nila, Old Testament was originally written in Hebrew, some Aramaic, but the New Testament was originally written in Greek. Now, as we study the Word of God, atong gamitan ni mao bitaw ng maghisgot sa mga original languages like kini karon, eklektos, the original language sa New Testament man kini. Ay naamtas kulusas. Okay? So, and we study the Word of God pinagi sa original nga pinulungan. O kini nga to, igo naman ning riiko. Kay kuti na gyud ni og siksik og utingkay pagtuon ni sa mga scholars nga atong gisunod usab, mga doctrinal Bible scholars. May hinungdan nga moingon ta nga corrected translation. Numdong ka? O baka makadiparar? Nga there are times nga moingon tag corrected translation. Kini nagpasabot nga we study God's Word by studying it pinagi sa iyang original nga lingwahe. Sabot? So, mao ni nga ang atong paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa gitawag og ICE method. ICE, ICE. Isagogical, categorical, o exegetical. Mao nang na ICE. Now, kita ko mga Kristohanon, gimanduan kita to acquire, to possess knowledge. Maning usana kung higala nga pastor, iyan ang vitamin K. Kay knowledge man, vitamin K. We need vitamin K as believers. Knowledge, mando ni sa Dios nga pa kanang maka-acquire ta, possess knowledge, not feeling, dili ang pagbati. Although we cannot ignore feeling, of course. Mga human beings manggita ta. Apan ayaw nagpakadaki. Do not make it as a priority. Feeling is only supposed to respond. Igo ra nang mutubag to what is in on one's mind. Kung sa'y naasa iyang una-una. Feeling should not be controlling our life. Okay? It should be the mind to control our life. Santa gina. Ang atong pangunahuna, atong pangisip, mao gyud magakontrol sa itong kinabuhi. Dili ang atong pagbati. Kaya ang pagbati, God, o may una-una. Sabta gina. Now, sa diha nga magpadayon kita, we advance in our spiritual momentum. We are going to learn a lot of doctrinal principles. Daghan gyud mga prinsipyo sa doktrina. Principles are necessary to follow when it comes to growing up in the spiritual life. So, kinahanglan nga itong matngunan nga ang Christian way of life, the spiritual life, dili na ito makinabuhi
in the human method. Dili. Na mo apply na po itong doctrine o prinsipyo nga human solution is no solution. Only divine solution is the real solution. Now, di man nga ang atong espirituhanong kinabuhi, the Christian way of life, can only be lived, makinabuhi naman nato, by divine way. Pinagi sa Diyos nun nga pamagi. Remember the definition of the Christian way of life? Ito na pong balikon. The Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Now, so, the Christian way of life, mao ka na. Ang Diyos nagamando ka na itong mga magtotoo nga kinahanglan ta kanang magatuman. We do the word. Be doers of the word, not only hearers of the word. Naman na sa James chapter 1 verse 22. In fact, ang pulong sa Diyos na kayo, whatever we do in word or deed, kinahanglan atong buhaton ka na, all in the Lord Jesus Christ's name, giving thanks through Him to God the Father. Now, ang pulong sa Diyos is wisdom, kaalam. Kimanina. And wisdom, nagalig-on sa usa ka manggialamon nga tao, more than 10 rulers who are in a city. Na sa Ecclesiastes 7:19. Kung balikon, God's word is wisdom. And wisdom strengthens a wise man more than 10 rulers who are in a city. Ang libro ni Hosea, Hosea says, sow the wind and reap the whirlwind. Now, kini nagasunod ni sa balaod sa tulubagon sa kabubuton. The law of volitional responsibility. Diba nina? Now, okay, balik ta sa Colossians 3:12, chosen, pinili. Mao gini atong giduputan gyud. Chosen, eklektos, pinili. As a chosen, saved person, kita gisangkapan sa Dios ni ining musunod. Eternal life. Gisangkap man ni sa Dios kanato. Union with Christ forever. Unique spiritual life. Talagsaon. 10 problem-solving devices. 7, divine provisions. Spiritual skills. Sa matang spiritual skills, nanumdum ka pa. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Unsa pa sangkap sa Diyos kanato. Escrow blessings in time. Atong madawat kini dinhi pa sa kalibutan. Sa diha nga kita makakabot sa atong tumong nga spiritual maturity, the capacity stage. Unsa pa? Gisangkap sa Dios. Dying grace. Gisangkap ni sa Dios kanato nga mga magtotoo. Unsa pa? Escrow blessings in eternity. Tuwa pag yun naghuwat. Iandaman kita sa Dios. Now, verse 12. Unsa giingon sa verse 12? So, as those who have been chosen of God, eklektos, holy and beloved, put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Now, kining tanan, mga bertud kini. These are all virtues mentioned in verse 12 and cannot be worked. Dili ni mapaning kamutan. Kundili, kini, resulta kini sa spiritual momentum sa atong daily
kanang spiritual momentum, kaya itong ibuhat. This is the process of moving forward in our spiritual life, advancing on a daily basis inside the protocol plan of God or operational divine sphere. Done. Gibuhat na to kini as unto the Lord. Now, adto ta sa 1 Corinthians 5:7 unsay gisulti diha. Clean out the old leaven so that you may be a new lump, just as you are in fact unleavened. For Christ our Passover also has been sacrificed. Okay, Deuteronomy 15:11. Unsay gisulti diha? For the poor will never cease to be in the land. Therefore, I command you, saying, you shall freely open your hand to your brother, to your needy and poor in your land. Now, Colossians 3:13. Masibog tagamay. Nagaingon diha nga, bearing with one another. Kining bearing, mag-inantusay sa usag-usa. Ug ang original nga pulong nining bearing is anikumay. Anikumay. Mag-inantusay sa usag-usa. Bearing with one another. Colossians 3:13 kana. And forgiving each other. Whoever has a complaint against anyone, just as the Lord forgave you, so also should you. Okay? Now, kitang mga magtutuo are supposed to live by faith, not by sight. Di man nina, ha? Dili kay gibasihan nato ang unsay atong makita, kung dili pinagis pagtuo. Mao ka na ang atong panagawi. Besides, we are mandated to live in the light of eternity. To live our life as if today is our last day on earth. Mao gyud na atong attitude. No. We should now be standing strongly. Ligo na gyud kita nga barog sa doktrina sa personal sense of destiny. Ang buot pasabot niya na. Nahibaw na ta. Tataw na nato ang atong dadangatan. You see? Na natay personal sense sa atong kanang dadangatan or destiny. So, manamutan ako nimo. Do you now have the personal sense of destiny yourself? Now, ikaw rin makatubag ka na nganto sa Dios. Dihas versikulo 13 sa Colossians 3, bearing with one another, kini nagkahulugan og giving tolerance and applying impersonal love. You see, paghatag og kanang pagkamasinabtanon, see, pagkamatinuguton, mo ba na ibinisaya, maglisod naman ta. Nga mutugot ka ba, you tolerate, o ang imong paggamit sa impersonal nga matang skugma. Now, kining tolerance is only related to believers. Okay? Ma-apply lang kini ngadto kanatong mga magtotoo. Kay tolerance is applicable only to believers. Di man na. For unbelievers, it is impersonal love, dili tolerance. Ang alang nila, ang atong gamiton mao ang impersonal love. Now, by the way, what is the other name for impersonal love? Well, impersonal love means wa kay gitiner nga mga salang. Sala sunahuna, sala sa dila, sala sa kanang buhat. Wala ka. You are not keeping some na kay pagdumot. You are free from all those. Okay?
So mo na ang buta-sabot sa impersonal love. Kay bahin sa impersonal love is tolerance. It's part of the impersonal love. Hunumdumi nga there are weak believers na amang mga mahuyang pa, pasabot nga dili pa sila makabarog. Just as there are also strong believers. Mao na nga ma-apply na po itong prinsipyo nga to whom much is given, much is kanang expected. To whom much is given, much is expected. So na ay mga strong believers, just as there are also weak believers. Now, we should not condemn and judge the weak believers. Dili, huwag itay katungod. Dili ang ayan nga ito silang kanang hukman o dauton, no. In fact, we should guide them. Kinahanglan nga ito silang giyahan, kanang lead them to plug in Bible doctrine nga makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So we should not have arrogance or inconsideration on the weak believers. That's a wrong attitude. We should have understanding, consideration, and tolerance ngadto sa mga mahuyang mga magtotoo on the weak believers. Noon kaning mga legalista, you know, what are these legalists? Daghan mga legalists. They are intolerant. Dili sila matinuguton. Tugot ba? Dili sila makatugot. Dili. Legalista good. Ang ibaw nakaonsebot kasubot sa legalista. Na ay mga magtotoo nga mo kanang musaway sa binistihan sa usa ka magtotoo. Nya iyang tawgo ng atensyon niya, di man na maayo imong gisulob. You see? Mao ni mga legalista. Himplo lang kana. Now, balik ta. Kitang mga magtotoo, gimanduan sa pagtuon sa pulong sa Dios, sa mga saad sa Dios, ug kining buhata for a moment by moment use sa atong espirituanong kinabuhi. Kita, being chosen of God, holy and beloved, kinahanglan to put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Kinahanglan. Colossians 3:12 kana. O dias Colossians 3:13, bearing with one another and forgiving each other, whoever has a complaint. Na bagulbol. Okay. Ephesians 4:12, for the equipping of the saints, for the work of service, to the building up of the body of Christ. Now, dinhinta muhunong karon ato ipadayon ni ugma. Okay? Di man na to na Ephesians 4:12. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pagpagkambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong pagpatinaw kanamo sa dugang kamaturan. Salamat sa imong grasya nga nagalihok sa tagsatag sa kanamo sa among mga subscribers nga nagmatinuoron o nagmakugihon, nagmasigihon, nagmainiton sa ilang pagdagad sa imong mga pulong. Salamat. Niining Balbido Evangelistic Ministry nga among gigamit sa pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan o sa pagsabwag sa imong mga kamatuoran nga mo'y kaligon namo nga mga anak nimo. Salamat ning tanan. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.